Karon mga higala, ani ana kita sa chapter 2 sa akong pagpadayon sa pagpanginabuhi nga malinawon dinhi sa Yutang Kabilin, dinhi sa bukid sa Nasipit, Agusan del Norte, Mindanao. Magtaod na kami aning scene nga gi-sponsor ni Boss Fred. Daghang salamat Boss Fred sa imong pag-sponsor aning scene. Gitanggal na namo kaganina ang trapal aron mapuli na namo ni ang scene. Nagpatabang na ko diri og duha ka expert sa pagtaod aning scene, unya samtang wala pa sila nakaabot nanguha usa ko og kawayan, ako kining gibuak-buak gihinluan taghulat nga maabot sila. Nya igo pod pag abot nila hapit na pod mahuman kini ang sahog nako dinhi sa katre. Og tuod man atong dalion nga istorya mao to nga pag abot nila amo na dayong gibaklas ang kini ang trapal ug gipuli na namo ni ang scene. Og dinhi nga part medyo ni sadya ang akong gibati nga naglantaw sa pikas aping aning butok nga nasugda na gyud og atop. Sa dili madugay maatopa na gid ni karon tanan tan-aw nato nig unsay hitsura ani unya pag mahumanig atop. Wala gyud pug ko magdahom nga karong bulan sa Abril maatopa na ni siya, malukop na og atop kay ang kontrata nako ani katapusan pa sa Hunyo. Kay wala may problema sa kahoy dinhi kay libre raman ang kahoy dinhi nya duol ra pod daghan may tig kahoy pero lang ang scene ug ang lansang di man gid nato na mapangayo didto sa hardware. Mao nga ang akong plano, ang akong kontrata katapusan pa sa Hunyo kay tiguman pa nako ang kini ang pangpalit og scene og pangpalit og lansang. Ya pangpalit pod og kining plensin nga bubong. Mao na nga ang akong punteriya katapusan pa gyud sa Hunyo siya malukop og atop kay tiguman pa man ang budget para pangpalit og sin. Apan kay sa wala damha nag-sponsor man si Boss Fred og napulo ka sin maong dako gid kayo nga grasya gikan ni magbabaya perti na kong lipaya gyud kay kanang kantidad sa napulo ka sin para sa ako dako na gid na nga kantidad kay ang panginabuhi gid namo diri sa bukid mais. O haguan pa gyud una mi makakwarta. O patuluan gyud maayo og singot. Mao na nga kining gi-sponsor ni Boss Fred nga napulo kasin para sa ako dako gid gayo nig bili, dako gid gayo ning grasya gikan ni magbabaya. Gikan sa akong pagsugo dinhi ni adtong panahon nga nagtrapal pa lang ko, wala gid ni sa akong panumduman nga inani kadali ang pagplastar aning butok kay gikan gyud sa pagsugod makita man gyud ninyo nga gipanguha pa nako ni ang mga materialis kining gikan aning mga tigkahoy. Didto nagsugok-sugok ko sa lasang nanguha ko kay lagi wala may budget gyud nga pangsuhol. Okay ra unta tug do natay saktong budget gyud kay madali ra ang trabaho. Mao na nga daghan poy na nga nagapangutana nganong dugay daw nahuman. Daghay nag-comment ba nga dol nganong dugay kayo nahuman ang imong payag. Kay nganong dugay manggod mahuman kay dili manggod kay kiniraong gitrabaho kay siyempre mukaon man ta sa katulo sa usa ka adlaw, pamahaw, paniudto, panihapon, napaisud-an. So siyempre ang budget unta nga para sin ipalit na lang yung bugas kay lisod man kayo magsigiratag panday unya wa tay kaon. So mao na ang akong tirada tigom gyud pag dunay sobra sa pangpalit og konsumo mo nang gitiguman ginako. Unya mao lagi sa pilan mabalik na nako nga istorya wa gyud ko magdahom nga inani ka paspas ang mahumani karon ang butok kay sa ako Hunyo pa gyud unta katapusan. Mao nga dako gyud kayo kog pasalamat ni magbabaya nga pinaagi ni Boss Fred na kompleto gyud og atop kining akong butok dinhi sa bukid nga karon pa lang Abril, bulan sa Abril. Daghang kayong salamat mga higala ug kita-kita na usab kita sa ikatulong hugna kon chapter 3 sa maabot pa nga mga kasaysayan sa akong pagpuyo nga malinawon dinhi sa bukid sa Nasipit.